Pag-uban mo anang kabit nimo. Oh, patua po ng kabit nimo dira ah. Makabalos rami ninyo. Loves, hinaya ha. Gi, my loves, ako'y bahala sa imo ah. My loves. Inay, hinaya. Matay na jud ko ane. Agay, agay. Ay, sigluwag ya, my loves. Eh, mabira ako itlog. Agay! Ikaw, Oh, unsa man? nagdit-dit kasi mong kabit. Unsa nalaga ka nga tumboy mo gipuli sa kuwa? Ni ana pa ka nga dili nimo na kaya buhaton sa kuwa? Nabuhat na ako itungod sa imuha. Unsa may na atong tumboya nga wala sa kuwa? Ang iyang kahawd. Haud sa! Mudala. Mudala sa! Relasyon. Pagtarong yun mo ha! Baybag magbulag ta! Di ko musugot. Bahalag di ka musugot! Basta, makigbulag ko nimo! Unsa man, di na ko love nimo. Dili na! Kay tungod na tong kabit nimo, may pagbulayas ka! Ko. Tanawa oh! Baga jud kay naong oh! Upalayason ko nimo. Muadto ko sa akong kabit. Wadto jud ka ha! Sige! Ka, wadto jud ka sa imong kabit ha! Layas na lang diri sa balay! Mas pilion pa rito mo tumbuya kaysa sa kuwa! Layas oh! Sure na jud ka? Oh! Buo na akong desisyon mong pag-uban mo! Sige, mao na imong gusto. Lakaw dito! Pag-uban mo, mga wa mo'y ayo! Mao di giunan ko nimo glakaw no. Kay magdit na mo ato. Sa na lang ka nagbiyaan nimo atong anak. Wa kay ayo. Wabot kay ayo. Matoy kabit nimo. Nagkapayat rang agi. At least mas gwapo nimo. Maabot to'y kabit nimo. Oh, mao to. Mas ganahan ko ato. Ngano? Hawd kay mo dala. Alasa. Relasyon ba? Pantay bitaw nang ingon-ingon mo na hawd mo dala ha. Hawd man jud mo dala kaysa sa imuha. Maong makipagbulag na ko sa imuha. Unsaon na lang atong anak diri ah. Ikaw na'y bahala na. Sige, patulbo ka. Sige, ipatulpo. Di ba mag-viral ta? Mulayas ako. Biyaan namin nimo. Di ka maloy ani atong anak. Maluoy? Naba di maluoy na batasan nimo. Sige, mao man ka na imong gusto. Oh, mao ni. Magbulag ta. Maong bahala na ka diha ah. Sige, pag-uban mo anang kabit nimo. Oh, patua po ng kabit nimo dira ah. Makabalos rami ninyo. Wa mi labot. Basta malipayon min duha basta kami maguban. Palayas jud ko. Bahala na mi. Malinis ako. Kita mi sa akong kabit ron. Kumot kay ko. Ready na ko ani. Pwede na ko bugnoon sa akong kabit. Uy, klaro asawa ha. Mas lami pa akong kabit sa iya ha. My loves! My loves! Oh, ako ni. Nganong nagdala man kag bag? Palayas ako sa akong bana. Na, mao ba? Oh, gipangita kay kanako. Sige, mag-uban na lang ta. Puslan man. Tara, kay nagilis na baya ko. Unsay pasabot nimo? Ready na gay ko ba? Ha? Oh, bugnoan ako. Ali? I love you, my loves. Love you too, my loves. Lamian mo, my loves, uy. My loves, sinaya ha. Sige, my loves, ako'y bahala sa imo ha. My loves! Agay, inay, hinaya. Tara, tara! Asa man ta? Paligyan na tunga-tunga sawag ba na? Tara. Tara! Tanawa oh, nag-uban jud yung mga uplok oh! Nagpatong-patong pa akong bana oh. Napay akong asawa nagayang-hayang pa! Sige lang, maghulat na ta sa resulta na nila! Unsa resulta? Basta! Ani, my loves, unsa naman ni, di naman ni maibot. Agay, agay, di na maibot. Unsa naman ni, di naman ni maibot. Uy, ah. Matay na jud ko ane. Agay, agay! Ay, sigluwag ya, my loves. Eh, mabira akong itlog. Agay! Tabang! Da, tanawa! Muna ingon ako sa imuha! Unsa man daylan nimo? Tani ra nako! Karong kang bayana ka. Wala juday kay ganahay sa kuha ha. Muuban juday ka sa mong kabit ha. Karong ka. Kani kay mag-uban mo ani perminti. Galasgaw ka.